nakalamang sa ilaha ba sa grado, di ba? So isa lang diha, tarunga ang inyong pagtuon. Tarunga kay swerte na kay mo ba? Atong uban dyan nga nadawat, nga katumoy nagtarong yun, naagi planos kinabuhi. Kana inyo nampun mo plano sa kinabuhi kanang mga scholars. Tarunga gyud ninyo, adlaw-adlaw gyud ninyo nang huna-hunaon. Magpasalamat mo nga nadawat mo diha. Pasalamat mo nga nay gobyerno nga nagpakabana sa mga estudyante. Kay naron ba mga gobyerno nga way labot, bahala mo diha. Budgetan ng scholarship program o niya pila ra scholar. Ang uban pangalan lang. Pero gigastuhan, gibudgetan. Asa napunta ang budget? Nya pila raman ang scholars. Daghang kay pangalan, pero ang uban dito pangalan-pangalan lang. Ay mga gobyerno yung ay binuang. Kaya ang ato adine sa Davao del Sur way binuang kay makita gyud nimo. Inig orientation na mapuno ang Coliseum. Kana mo'y klaro. Ang nagkapait pagyod diha Mike gihimo pang presidente sa usa ka partido, murag sa salig kaayo sila anang politikuha lagi. Ay nako, budlay akong ikasultihan na texter, budlay.